Grabe ang sne. Ay, katamad ba mamalingki, uy. Pero kay ako mga kauban nag-request nga magluto ko ugma. So magluto ko sa mamalingki sa intaw ng inahan. Kaloy, grabe ang ano, hindi na makita, uy. Grabe ang ang snow. Na, karon danawa. Ang sa naman ni, uy, katamad ba ani mulak. Grabe ang buwan. Sa mga tagamay kay murag delikado. Murag na ay sunod sa tuwa nga ikulat. So kani 80 ni diri. 70 ra akong padagan kay murag delikado. Grabe ka puti, no? Wala ka puti sa mga kahoy. Murag way summer na hitabo. Pag summer pwede ka green. Karon pag winter puro puti. Marami purgatorio ni. Marami balay ni San Pedro ni din. Kanang sakyanan hinay kay padagan. Adlo po din taon sa disgrasya. December no kay nag-snow ra siya kadali, siguro mga 2 ra ka adlaw ang snow, siguro niya dali ra kay natunaw. Nag-usab na jud ang kuan panahon. Kay dati kuan man December kuan na dayon snow, karon di na. Maabtan jud og kuan January. December naman, December pa man unta nagsugod ang winter. Tanawa ang mga tao na sariling balay, kailangan limpiwan jud na nila ilang tugkaran kay kung nay madisgrasya din ha, ilaway ng salak na munang mao po na yung nakalisod diri. Sakyanan niingon kapoy na daw ko, kailangan daw ko magkuan magpahuway usa.
mag coffee pause. Pag sure diha uy, muna na ganit nato. Hinay-hinay padagan kay grabe ka. Slide ang dalan. Ano sa mansad ka, hapit na biya sa balay. Nya. Pasadili gani. Magkuan diretso ang dagan ah. Kapangwayo na dayon ka.